Roma, Kapitulo 16. Ipaila ko kaninyo ang atong igsuon nga si Phoebe, nga nag-alagad sa iglesia sa Singkria. Sa ngalan sa Ginoo, dawata siya ingon nga angay gayong buhaton sa katawhan sa Dios. Ug tabangi siya sa tanan niyang gikinahanglan, kay daghan siyag natabangan lakip kanako. Ipangumusta ako kang Priscilla ug kang Aquila, nga akong mga katabang sa pag-alagad kang Kristo Jesus. Gitahan nila ang ilang kinabuhi alang kanako. Busa, nagpasalamat ako kanila. Ug dili lamang kay ako ra ang nagpasalamat, kundili ang tanang mga iglesia nga dili Hudiyo. Ipangumusta usab ako sa mga magtotoo nga magtiguman sa ilang balay. Ipangumusta ako sa minahal kong higala nga si Epineto, nga maoy unang mituo kang Kristo sa lalawigan sa Asya. Ipangumusta ako kang Maria nga naghago pag-ayo uban kaninyo. Ipangumusta usab ako kang Andronico ug kang Junias, nga mga kauban kong Hudiyo nga nabilanggo uban kanako. Inila sila sa mga apostoles ug nahimong Kristohanon una pa kanako. Ipangumusta ako kang Ampliato, ang minahal kong higala diha sa Ginoo. Ipangumusta usab ako kang Urbano, nga katabang nato sa pag-alagad kang Kristo, ug kang Istakis, nga minahal kong higala. Ipangumusta usab ako kang Apeles, kansang kamasinugtanon kang Kristo na pamatud-ana. Ipangumusta ako sa pamilya ni Aristobulo, ug kang Herodion, nga Hudiyo sama kanako, ug sa mga Kristohanong kaigsuunan sa pamilya ni Narciso. Ipangumusta ako kang Trefena o kang Trifosa nga nag-alagad sa Ginoo, ug ipangumusta ako kang Persida nga dakog na himo alang sa Ginoo. Ipangumusta usab ako kang Rufo, ang inilang alagad sa Ginoo, ug sa iyang inahan nga nagtagad kanako sama sa iyang anak. Ipangumusta ako kang Asincrito, kang Frigonte, kang Hermes, kang Patrobas, kang Hermas ug sa tanang Kristohanong kaigsuunan uban kanila. Ipangumusta ako kang Filologo, kang Julia, kang Nereo ug sa iyang igsuong babay, ingon man kang Olimpas ug sa tanang magtotoo nga uban kanila. Pagpangumustahay kamo, pinaagi sa inigsuon nga halok. Nangumusta kaninyo ang tanang iglesia ni Kristo. Hangyoon ko kamo mga igsoon, nga magbantay ug maglikay kamo ni adtong mga tao nga mubahin-bahin ug musamok kaninyo pinaagi sa pagsupak sa pagtulunan nga inyong nadawat. Kay ang nagbuhat niining mga butanga wala mag-alagad kang Kristo nga atong Ginoo, kundili sa ila lamang kaugalingong kahakog. Gilimbungan nila ang mga ubos ug salabutan, pinaagi sa matahom nilang mga pulong ug pag-ulog-ulog. Nalipay ako tungod kaninyo, kay nailhan man sa tanan ang inyong pagkabuutan. Buot ko nga magmaalam kamo sa mga maayong butang, apan inosente bahin sa dautan. Ug unya ang Dios nga tinubdan sa pagigdait, mubuntog ni Satanas pinaagi kaninyo. Mag-uban unta kaninyo ang grasya sa atong Ginoong Hesus. Nangumusta kaninyo si Timoteo, ang akong katabang. Ingon man si Lucio, si Jason, og si Sosipatro, nga mga Hudiyo sama kanako. Ako si Tercio, ang gipasulat ni ini, nangumusta usab kaninyo ingon nga inyong isig ka magtutuo. Si Gayo nga midawat kanako, kansang balay gihimong tigumanan sa mga magtutuo, nangumusta usab kaninyo, ingon man si Erasto, ang tisurero sa syudad ug ang atong igsuon nga si Kwarto. Daygon nato ang Dios, kay makahimo siya sa paglig-on kaninyo. Sumala sa maayong balita nga akong giwali, nga mao ang mensahe may tungod kang Hesukristo, ug sumala sa gipadayag nga tinaguang kamatuoran nga gitipigan sulod sa dugayng panahon. Apan karon gipadayag na ang maong kamatuoran, pinaagi sa mga sinulat sa mga propeta ug gibutyag kini ngadto sa tanang kanasuran tungod sa mando sa walay katapusang Dios, aron ang tanan mutuo ug mutuman. Himayaon ta ang bugtong maalam nga Dios
pinaagi kang Hesukristo hangtod sa kahangturan. Amen. Roma, Kapitulo 16. Ipaila ko kaninyo ang atong igsuon nga si Phoebe, nga nag-alagad sa iglesia sa Singkria. Sa ngalan sa Ginoo, dawata siya ingon nga angay gayong buhaton sa katawhan sa Dios. Ug tabangi siya sa tanan niyang gikinahanglan, kay daghan siyag natabangan lakip kanako. Ipangumusta ako kang Priscilla ug kang Aquila, nga akong mga katabang sa pag-alagad kang Kristo Jesus. Gitahan nila ang ilang kinabuhi alang kanako. Busa, nagpasalamat ako kanila. Ug dili lamang kay ako ra ang nagpasalamat, kundili ang tanang mga iglesia nga dili Hudiyo. Ipangumusta usab ako sa mga magtotoo nga magtiguman sa ilang balay. Ipangumusta ako sa minahal kong higala nga si Epineto, nga maoy unang mituo kang Kristo sa lalawigan sa Asya. Ipangumusta ako kang Maria nga naghago pag-ayo uban kaninyo. Ipangumusta usab ako kang Andronico ug kang Junias, nga mga kauban kong Hudiyo nga nabilanggo uban kanako. Inila sila sa mga apostoles ug nahimong Kristohanon una pa kanako. Ipangumusta ako kang Ampliato, ang minahal kong higala diha sa Ginoo. Ipangumusta usab ako kang Urbano, nga katabang nato sa pag-alagad kang Kristo, ug kang Istakis, nga minahal kong higala. Ipangumusta usab ako kang Apeles, kansang kamasinugtanon kang Kristo na pamatud-ana. Ipangumusta ako sa pamilya ni Aristobulo, ug kang Herodion, nga Hudiyo sama kanako, ug sa mga Kristohanong kaigsuunan sa pamilya ni Narciso. Ipangumusta ako kang Trefena o kang Trifosa nga nag-alagad sa Ginoo, ug ipangumusta ako kang Persida nga dakog na himo alang sa Ginoo. Ipangumusta usab ako kang Rofo, ang inilang alagad sa Ginoo ug sa iyang inahan nga nagtagad kanako sama sa iyang anak. Ipangumusta ako kang Asincrito, kang Frigonte, kang Hermes, kang Patrobas, kang Hermas ug sa tanang Kristohanong kaigsuunan uban kanila. Ipangumusta ako kang Filologo, kang Julia, kang Nereo ug sa iyang igsuong babay, ingon man kang Olimpas ug sa tanang magtotoo nga uban kanila. Pagpangumustahay kamo, pinaagi sa inigsuon nga halok. Nangumusta kaninyo ang tanang iglesia ni Kristo. Hangyoon ko kamo mga igsoon, nga magbantay ug maglikay kamo ni adtong mga tao nga mubahin-bahin ug musamok kaninyo pinaagi sa pagsupak sa pagtulunan nga inyong nadawat. Kay ang nagbuhat niining mga butanga wala mag-alagad kang Kristo nga atong Ginoo, kundili sa ila lamang kaugalingong kahakog. Gilimbungan nila ang mga ubos ug salabutan, pinaagi sa matahom nilang mga pulong ug pag-ulog-ulog. Nalipay ako tungod kaninyo, kay nailhan man sa tanan ang inyong pagkabuutan. Buot ko nga magmaalam kamo sa mga maayong butang, apan inosente bahin sa dautan. Ug unya ang Dios nga tinubdan sa pagigdait, mubuntog ni Satanas pinaagi kaninyo. Mag-uban unta kaninyo ang grasya sa atong Ginoong Hesus. Nangumusta kaninyo si Timoteo, ang akong katabang. Ingon man si Lucio, si Jason, og si Sosipatro, nga mga Hudiyo sama kanako. Ako si Tercio, ang gipasulat ni ini, nangumusta usab kaninyo ingon nga inyong isig ka magtutuo. Si Gayo nga midawat kanako, kansang balay gihimong tigumanan sa mga magtutuo, nangumusta usab kaninyo, ingon man si Erasto, ang tisurero sa syudad ug ang atong igsuon nga si Kwarto. Daygon nato ang Dios, kay makahimo siya sa paglig-on kaninyo. Sumala sa maayong balita nga akong giwali, nga mao ang mensahe may tungod kang Hesukristo, ug sumala sa gipadayag nga tinaguang kamatuoran nga gitipigan sulod sa dugayng panahon. Apan karon gipadayag na ang maong kamatuoran, pinaagi sa mga sinulat sa mga propeta
ug gibutyag kini ngadto sa tanang kanasuran tungod sa mando sa walay katapusang Dios aron ang tanan mutuo ug mutuman. Himayaon ta ang bugtong maalam nga Dios pinaagi kang Hesukristo hangtod sa kahangturan. Amen. Roma, Kapitulo 16. Ipaila ko kaninyo ang atong igsuon nga si Phoebe, nga nag-alagad sa iglesia sa Singkria. Sa ngalan sa Ginoo, dawata siya ingon nga angay gayong buhaton sa katawhan sa Dios. Ug tabangi siya sa tanan niyang gikinahanglan, kay daghan siyag natabangan lakip kanako. Ipangumusta ako kang Priscilla ug kang Aquila, nga akong mga katabang sa pag-alagad kang Kristo Jesus. Gitahan nila ang ilang kinabuhi alang kanako. Busa, nagpasalamat ako kanila. Ug dili lamang kay ako ra ang nagpasalamat, kundili ang tanang mga iglesia nga dili Hudiyo. Ipangumusta usab ako sa mga magtotoo nga magtiguman sa ilang balay. Ipangumusta ako sa minahal kong higala nga si Epineto, nga maoy unang mituo kang Kristo sa lalawigan sa Asya. Ipangumusta ako kang Maria nga naghago pag-ayo uban kaninyo. Ipangumusta usab ako kang Andronico ug kang Junias, nga mga kauban kong Hudiyo nga nabilanggo uban kanako. Inila sila sa mga apostoles ug nahimong Kristohanon una pa kanako. Ipangumusta ako kang Ampliato, ang minahal kong higala diha sa Ginoo. Ipangumusta usab ako kang Urbano, nga katabang nato sa pag-alagad kang Kristo, ug kang Istakis, nga minahal kong higala. Ipangumusta usab ako kang Apeles, kansang kamasinugtanon kang Kristo na pamatud-ana. Ipangumusta ako sa pamilya ni Aristobulo, ug kang Herodion, nga Hudiyo sama kanako, ug sa mga Kristohanong kaigsuunan sa pamilya ni Narciso. Ipangumusta ako kang Trifena, ug kang Trifosa nga nag-alagad sa Ginoo, ug ipangumusta ako kang Persida, nga dakog na himo alang sa Ginoo. Ipangumusta usab ako kang Rofo, ang inilang alagad sa Ginoo ug sa iyang inahan nga nagtagad kanako sama sa iyang anak. Ipangumusta ako kang Asincrito, kang Frigonte, kang Hermes, kang Patrobas, kang Hermas ug sa tanang Kristohanong kaigsuunan uban kanila. Ipangumusta ako kang Filologo, kang Julia, kang Nereo, ug sa iyang igsuong babay, ingon man kang Olimpas ug sa tanang magtotoo nga uban kanila. Pagpangumustahay kamo, pinaagi sa inigsuon nga halok. Nangumusta kaninyo ang tanang iglesia ni Kristo. Hangyoon ko kamo mga igsoon, nga magbantay ug maglikay kamo ni adtong mga tao nga mubahin-bahin ug musamok kaninyo pinaagi sa pagsupak sa pagtulunan nga inyong nadawat. Kay ang nagbuhat niining mga butanga, wala mag-alagad kang Kristo nga atong Ginoo, kundili sa ila lamang kaugalingong kahakog. Gilimbungan nila ang mga ubos ug salabutan, pinaagi sa matahom nilang mga pulong ug pag-ulog-ulog. Nalipay ako tungod kaninyo, kay nailhan man sa tanan ang inyong pagkabuutan. Buot ko nga magmaalam kamo sa mga maayong butang, apan inosente bahin sa dautan. Ug unya ang Dios nga tinubdan sa pagigdait mubuntog ni Satanas pinaagi kaninyo. Mag-uban unta kaninyo ang grasya sa atong Ginoong Hesus. Nangumusta kaninyo si Timoteo, ang akong katabang. Ingon man si Lucio, si Jason, ug si Sosipatro nga mga Hudiyo sama kanako. Ako si Tercio, ang gipasulat ni ini, nangumusta usab kaninyo ingon nga inyong isig ka magtutuo. Si Gayo nga midawat kanako, kansang balay gihimong tigumanan sa mga magtutuo, nangumusta usab kaninyo, ingon man si Erasto, ang tisurero sa syudad, ug ang atong igsuon nga si Kwarto. Daygon nato ang Dios, kay makahimo siya sa paglig-on kaninyo. Sumala sa maayong balita nga akong giwali, nga mao ang mensahe may tungod kang Hesukristo,
og sumala sa gipadayag nga tinaguang kamatuoran nga gitipigan sulod sa dugayng panahon. Apan karon gipadayag na ang maong kamatuoran pinaagi sa mga sinulat sa mga propeta ug gibutyag kini ngadto sa tanang kanasuran tungod sa mando sa walay katapusang Dios aron ang tanan mutuo ug mutuman. Himayaon ta ang bugtong maalam nga Dios pinaagi kang Hesukristo hangtod sa kahangturan. Amen. Roma, Kapitulo 16. Ipaila ko kaninyo ang atong igsuon nga si Phoebe, nga nag-alagad sa iglesia sa Singkria. Sa ngalan sa Ginoo, dawata siya ingon nga angay gayong buhaton sa katawhan sa Dios. Ug tabangi siya sa tanan niyang gikinahanglan, kay daghan siyag natabangan lakip kanako. Ipangumusta ako kang Priscilla ug kang Aquila, nga akong mga katabang sa pag-alagad kang Kristo Jesus. Gitahan nila ang ilang kinabuhi alang kanako. Busa, nagpasalamat ako kanila. Ug dili lamang kay ako ra ang nagpasalamat, kundili ang tanang mga iglesia nga dili Hudiyo. Ipangumusta usab ako sa mga magtotoo nga magtiguman sa ilang balay. Ipangumusta ako sa minahal kong higala nga si Epineto, nga maoy unang mituo kang Kristo sa lalawigan sa Asya. Ipangumusta ako kang Maria nga naghago pag-ayo uban kaninyo. Ipangumusta usab ako kang Andronico ug kang Junias, nga mga kauban kong Hudiyo nga nabilanggo uban kanako. Inila sila sa mga apostoles ug nahimong Kristohanon una pa kanako. Ipangumusta ako kang Ampliato, ang minahal kong higala diha sa Ginoo. Ipangumusta usab ako kang Urbano nga katabang nato sa pag-alagad kang Kristo ug kang Istakis nga minahal kong higala. Ipangumusta usab ako kang Apeles, kansang kamasinugtanon kang Kristo na pamatud-ana. Ipangumusta ako sa pamilya ni Aristobulo ug kang Herodion nga Hudiyo sama kanako ug sa mga Kristohanong kaigsuunan sa pamilya ni Narciso. Ipangumusta ako kang Trifena ug kang Trifosa nga nag-alagad sa Ginoo, ug ipangumusta ako kang Persida nga dakog nahimo alang sa Ginoo. Ipangumusta usab ako kang Rufo, ang inilang alagad sa Ginoo ug sa iyang inahan nga nagtagad kanako sama sa iyang anak. Ipangumusta ako kang Asincrito, kang Frigonte, kang Hermes, kang Patrobas, kang Hermas ug sa tanang Kristohanong kaigsuunan uban kanila. Ipangumusta ako kang Filologo, kang Julia, kang Nereo ug sa iyang igsuong babay, ingon man kang Olimpas ug sa tanang magtotoo nga uban kanila. Pagpangumustahay kamo, pinaagi sa inigsuon nga halok. Nangumusta kaninyo ang tanang iglesia ni Kristo. Hangyoon ko kamo mga igsoon, nga magbantay ug maglikay kamo ni adtong mga tao nga mubahin-bahin ug musamok kaninyo pinaagi sa pagsupak sa pagtulunan nga inyong nadawat. Kay ang nagbuhat niining mga butanga wala mag-alagad kang Kristo nga atong Ginoo, kundili sa ila lamang kaugalingong kahakog. Gilimbungan nila ang mga ubos ug salabutan, pinaagi sa matahom nilang mga pulong ug pag-ulog-ulog. Nalipay ako tungod kaninyo, kay nailhan man sa tanan ang inyong pagkabuutan. Buot ko nga magmaalam kamo sa mga maayong butang, apan inosente bahin sa dautan. Ug unya ang Dios nga tinubdan sa pagkigdait mubuntog ni Satanas pinaagi kaninyo. Mag-uban unta kaninyo ang grasya sa atong Ginoong Hesus. Nangumusta kaninyo si Timoteo, ang akong katabang. Ingon man si Lucio, si Jason, og si Sosipatro nga mga Hudiyo sama kanako. Ako si Tercio, ang gipasulat ni ini, nangumusta usab kaninyo ingon nga inyong isig ka magtutuo. Si Gayo nga midawat kanako, kansang balay gihimong tigumanan sa mga magtutuo, nangumusta usab kaninyo, ingon man si Erasto, ang tisurero sa syudad ug ang atong igsuon nga si Kwarto. Daygon nato ang Dios,
kay makahimo siya sa paglig-on kaninyo. Sumala sa maayong balita nga akong giwali, nga mao ang mensahe mahitungod kang Hesukristo, ug sumala sa gipadayag nga tinaguang kamatuoran nga gitipigan sulod sa dugayng panahon. Apan karon gipadayag na ang maong kamatuoran pinaagi sa mga sinulat sa mga propeta ug gibutyag kini ngadto sa tanang kanasuran tungod sa mando sa walay katapusang Dios aron ang tanan mutuo ug mutuman. Himayaon ta ang bugtong maalam nga Dios pinaagi kang Hesukristo hangtod sa kahangturan. Amen.